Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 13 sa bulan sa Agosto tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 19, bersikulo 3 ngadto sa 12. May pipila ka Pariseo nga miduol og misulay pagbitik kang Jesus pinaagi sa pagpangutana. Nagtugot ba ang atong balaod nga ang bana makabulag sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa niini sa kasulatan nga sa sinugdan ang Dios naghimo kanila nga lalaki ug babaye? Nag-ingon siya, tungod niini ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan ug butipon sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. Busa dili na sila duha kun dili usa lamang. Tungod niini kinahanglang dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Ang mga Pariseo nangutana kaniya, kun mao kana, nganong nagtugot man si Moises nga magkabulag ang bana sa iyang asawa? Human siya musulat og pahibalo sa pakigbulag sa iyang asawa. Si Jesus mitubag, mitugot si Moises kaninyo sa pagbulag sa inyong asawa kay gahi man kamog ulo. Apan dili gayod kini mao sa sinugdan, busa sultihan ko kamo. Nga bisag kinsa nga mubulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya, makapanapaw kun siya magminyog lain. Ang iyang mga tinun-an miingon kaniya, kun mao kini ang mahitabo tali sa bana ug asawa, maayo pag dili na lang magminyo. Si Jesus bitubag, kining maong pagtulun-an dili alang sa tanan kun dili alang lamang ni adtong gihatagan sa Dios niini. Kay may nagkalain-laing katarungan nganong dili makaminyo ang ubang mga tao. May dili gayud makahimo pagminyo tungod kay nataho sila, ingon nga yunoko. Ang uban dili makaminyo tungod kay gikapon sila sa mga tao aron mahimong yunoko. Og ang uban voluntaryo nga dili magminyo aron mas makapangalagad sila sa Dios. Sabta kini kun makasabot kamo. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.